Ihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Ihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Ang tanan nga mong idunggan ug ibaluan, ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isangyaw ngadto sa kaliwat nga maabot ang may mayaong mga buhat sa Ginoo. Ug ang iyang gawom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Ihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Isugo niya ang kalangitan sa taas, ug ang mga pultan sa langit iyang giablihan. Gipolanan sila niya ug mana aron ilang kanon, ug giatagan sila sa langit nung kalanon. Ihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Ang pansagamhanan gikan sa mga tawo, gipadad-an sila niya og kabong sa mga kalanon. Gidala sila niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadao sa iyang tuong kamot. Ihatagan sila